Viva Pit Senor! Louder! Viva Pit Senor! Loudest! Viva Pit Senor! Let us give Senor Santininho a big round of applause! My dear brothers and sisters in Christ, before I share my homily, allow me to do the roll call by acknowledging your identity. And all you need to do is to respond in one word, peace. Can we say that? Peace. Okay. Take for example, Mingun ko, alam sa mga butan, syakit ng mga butan. Magsugod na ko, sampol pa lang to. Alam sa mga assuming, gamay lang naningo. Alam sa mga guwapo-guwapa, naningog na ang mga assuming. Alam sa mga marites, gamay lang ang iangkon. Alam sa mga mangungot, huwag mo tingog, hadlok madatpan. Alang sa mga mangunguot, may you rest in? Huwag ko manunglo. Ang buot lang na akong ipasagot din, hey, kung na doon na may mangunguot, muhang yung intawon me. Undahi intawon ng inyong bisyo sa pagpanguot, kay kita magkagubot. Tanawa ragot sa taas, basaha, unsay atong tema, naghiskot yun na ug kalinaw. So kamong mga nguot, angay isang at ninyo ang iyong kawadon ngadto sa Senyor Santo ninyo ug makaangkon mo kalinaw sa inyong kinabuhi. Viva Pit Senor! Viva Pit Senor! Peace! Peace! Let there be peace on earth and let it begin with me. There can be miracles when you believe. Though hope is frail, it's hard to kill. Who knows what miracles you can achieve? When you believe, somehow you will. You will run you. Kanang may tinuod. How many songs did I sing? Two. Makarelate mo sa kanta. Ang uban gayungo-yango. Kadaghanan galingo-lingo. Pero kung mukanta galing kong paro-paro din, magkabuang dyan yung sign language. O ka, mas lao pagkakulog akong kantahon, ting-tang-tang-ting. Asa na? And don't you know that that song is a Vietnamese song, a fun dance pop song, which originally titled "She Tin," which means love, gugma. Haon lang gihapon, di ba? Kaya ang santo ninyo batubalani sa gugma. Now let's go back to the songs, to the two songs that I have sung. One talks about peace, the other talks about faith. Ugtuguti ninyo ako sa pagbatbat nining duha ka pulong. Peace and faith pinasikad sa Ebanghelyo nga atong nadunggan karon. Now let me invite your attention, or let me invite all of you to focus your attention on the people who brought a paralytic man to Jesus for healing. Kung namati mong maayo, pila man sila katao? Pila? Gurado mo? Upat, four people. And these four people were either relatives or friends of the paralytic. But it doesn't matter.
What is remarkable, what is important, what is so significant is that these four men have strongly believed in the power of Jesus to heal, and so they did not allow anything to stop them from accomplishing their mission, from fulfilling their purpose. Ugiyanang tumura niya kung tumura ato usab nga maingon nga ang kining upat ka tao sobra ang ilang pagpanga o pagmahal sa taong paralitiko. They did everything because they wanted that paralytic man to be cured at all cost. Ang pangutana, kinsa man pagtuo ang giday ni Kristo? Ang pagtuo ba sa paralitiko o ang pagtuo sa upat ka tao? Brothers and sisters, Christ updates the faith of these four men. And what a tremendous power faith can have. Mao kini ang nagtulod o nagtukmod sa upat ka tao to do everything to the extent of destroying the roof just for that paralytic person to be in front of Jesus. Ug sadihan na sa atubangan na ang paralitiko unsa may namatikdan dayon ni Kristo. Jesus recognized the need for forgiveness before physical healing can take place. Brothers and sisters, Christ starts the healing from the inside. And in the case of that paralytic man, we can assume that he was full of guilt that may have caused that paralysis or aggravated that disease. And I want to tell you this, faith and forgiveness can heal a person both physically and spiritually. Ang pagtuo ug ang pasaylo makaayo sa tao ug sa iyang kaayuhan ang kalinaw iyang matagamtaman. Ako kining pamatud-an pinaagi sa usa ka sinatian nga siguro inyo na kining nadunggan, pero magbalik-balik kini sa akong panunduman busa ibalik ko sa pagsugid kaninyo. Ang kasinatian nag-ingon, atul ka to nga bag-o lagyo kong norinahan sa pagkapari, may bakasyon ko sa Bohol na po Loon Bohol, shoot out sa taga Bohol. Okay, pag bakasyon ako dito mupahuway unta ko, pero sa kita mo ang pagka ugma the following day, usak katiguang ang nangita og pari. Nangita siyang pari kay ang iyang silingan ug higala himalatyo na, gustong mangumpisal, gustong hilogan. Ako siyang giubanan, mitungas mi og bukid. Pagtungas namo dito, pag-abot gud namo sa ilang gipuy-an, akong naaninaw, nakita nako ang usa ka lalaki nga gabugha og kahoy ginamit ang iyang tuong kamot. Tungod sa kauhaw, niingon ko sa tigulang na indahon, painain tuong pugo. Unya lang, pader ha, kay musulod ko sa kusina. Ang ilang kusina, pwersak yung gamaya. Migawas ang tiguan, nadala og tasa. Ang tasa, pwersak yung magawa. Ingon siya, pader, pasensya na ka, pader, kay usa lagi tasa nila din ni pader. Ingon lang, hugaw man anang, pwede bang mangita kagtrapo? Aw niya, pader ha, ulat ako rin, pader, sulod siya sa kusina. Migawas ang tigulan, nagdala og trapo nga masugaw pa sa tasa. Unsay ang gihimo, ingunan min nilang pader. Oh, yang saka ang iyang palda. Akong nakita iyang half sleep nga muragib wala malaba. Kay Luis na mao iyang itrapo sa tasa. Diskusya ko ang itabua. Ingon siya, pader, kulat ka, pader ha, kay mukaos kong tubig dito sa tubod. Pagbalik niya, ingon ko nang, kanang bana ba? Kung sa may sakit niya na, kaya nga, ubo-ubo man, TB, Father, TB. Nga, kining humalat yun, mausap, Father, TB sa Father. Nga, tuo may iyang gamit nang. Kining humalat yun, kung sa may iyang gamit, mukhaon siya. Wala, Father, wala. Ah, ingon ko, maniguro ko.
Kan mo kubot ka tasa ngayon na og right-handed ka, di rin juga mainom, di ba? Og left-handed ka, sapi ka sa mainom. Yung kong ari ko sa tunga mainom, paniguro. Pag inom na ako, ingon magtiguang, sus father, kayo nek ni mo mainom, father, pareho gin mo ni ining himalat yun. Hapit na ko mabugwag ang tubig nga ang kalamion. Lamigun, haslip, walaba-laba. Pero ako na lang yung gitulon sa kauhaw. Karon ingon ko nang padaprinsa nang diha sa kaha, kaya ako nang duulon ning himalat yun, kaya ako nang hilugan o pakupisalon. Magduol na ko, ingon man siya dayon, Pader, ikaw na ba na? Ako na ninang, buta naman ko, Pader, di na ko kakita, pero pwede ba, Pader? Pagunitan ako ko sa imong kamot, Pader. Gipagunitan na akong kamot. Kahuno, kalungoy sa imong mga kamot, Pader. Akong tagnaon, Pader, ha? Akong tagnaon. Kung saan mo si tagnaon ng tigwala? Ingon siya, Pader, akong tagnaon, ha? Guwapo ka, Pader. Guwapo ka, Pader. Ingon, mayroon kong nabuta ni tigwala. Kaya wala kita sa kamaturan. Okay, sige. Ari na ito. Pagkumpisalo natin ka, unya ako sa kanghilugan. Right after that, miingon yun ang tigulang nga nakapatandog sa akong galamhan. Ingon siya, Father, salamat sa pagdala ni mo ni Kristo sa akong kinabuhi. Sayod ko nga gipasaylo nako sa Ginoo. Malinaw na karon akong kinabuhi, andam na kong mamatay. Akong ining lison aron daghan nakasabot. Okay ka pa ba diha dong? Sa Ginoo ha. Kay unya ra ka na ko lisod-lisoron. Miingon siya, thank you very much, Father, for bringing Christ into my life. I'm sure God has forgiven me already. I am already at peace and I am ready to die. Diha-diha, midagayday ang mga luha sa iyang mga nangunot nga ating. Ug ako isab mitulo ang akong luha. Brothers and sisters, niyatong kuntuha ang akong gidayon, dili lamang ang himalat yun. Ang akong gidayon katong tigulan nga bidala kanako mitungas sa bukid. Kilala man kag bukid, niyatong patag, gikagpatag pa imong bukid, tigulan na intawon. Iya katong gihimo kay gusto niyang magdala pari alang sa kaluwasan sa iyang silingan ug higala. Katong tawhana, katong bayhana, angon atong pagpakan. Kung hinaw unta nga buhi pato siya, kay wala man ko kabalik og tungas sa bukid sa nagtuwang. May tas-tas nga bukid. Brothers and sisters, always remember that when you give help, is not the one who we help that gets only the benefit. The help which we give to others comes back to us in so many ways. Ang tama nga atong gipaambit sa uban, dili lang ang tao nga atong gitabangan ang mabulahan, kundili kita mismo. Kay katong tabang mubalik ka nato sa makadaghan. In the same manner, brothers and sisters, if we do the opposite, mind you, be careful. Like hurting others, mind you, we might feel and experience a greater help or greater hurt rather sooner or later. Busa ka mga niya din hi, ayaw niyong dula-dulae, pasakiti ang inyong minahal. Di habitay usa ka, babae nga naghilak, pagdool na ko ganong hilak magaday. Kay nga no, Father, ginula-dulaan ko sa akong uyab. Kung kabelo kay balula ko, Father, nga dula-dula lang ang tanan, ng PE uniform na lang unta ko. Pagkanindot sa akong mga mata, unya pahilak kong laniya. Tanawara, naabit ako'y hapit na tamuhuman.
Okay pa ba ganun? Okay ko man. Okay ko no. Padayon ta dong last 2 minutes. Pildir bag Lakers gani nga dong. Mutaas na kung wali bang. Dapat ako'y amigo. Uri gala. Pero bigyong mag-iningis. Ang problema lang, usahay din ako masabtan ng iyang inilisan. For example, ingon siya nako, be careful, father, in dealing with people. Mayo ang intro. Why? Because your foolishness will go home to your body. So, maninilisan. Gato nang binisay yun. Pagmatgong, father, sa iyong pagdala sa mga tao, no? Kay inong binuang, father, una, mabalik, musumbalik ko na sa inong lawas. Lawang kayo. But what he meant is this. I had to embrace the golden rule. We have to embrace the golden rule. What is the golden rule? Don't do to others what you wouldn't want others do unto you. Let us put that into positive tone. Do to others what you would want or like others to do unto you. There is joy in helping. There is happiness in generosity and kindness. And when we do these things, my dear friends, peace will come down upon us. This is not an absence of storms, obstacles, problems in life. It is rather the presence of Christ in our life. Pagpuyunta ang batang balaan diha sa atong kinabuhi, inumanan sa akong pagtuo, aron ang kalinaw at yung matagamtaman. Santo ninyo, kaluwasan mo, kaluwasan akong tanan. Santo ninyo, kaluwasan ko. Music na yun. So, magkanta ko. Ulan niya. Ayoko basula, ha? Sa tanang panahon, pagkita'y kong pagsimbahan ka, bala ang Diyos, batang Jesus, ihalag ko kanimo, kinabuhi mo akong kalahin. Sa kaayo o masahay mo, may samaan ko mamo. Sa kaluloy kami hatagi, utalang panan ahong gamayan. Senhor, Santo Ninho, tuloy kami ilang takikino. Pagsunod sa mga suko, usog mo, Santo Ninho, ikaluwasan ko. When you wish for the stars, when you cross the deepest sea, when you climb the highest hill, my love will always be with you in everything you do, in every step you make, in every road you take. Don't be afraid. Senhor!